Panahon na karon nga imong pangitaon si Jesus sa kinabuhi. Siya naghulat kanimo karon nga ihalad mo kaniya samtang may panahon pa ug mamauli na kita sa gingharian niya. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gugma nga susama kaniya. Gihilakan kaniya samtang dinhi pa siya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Panahon na karon nga imong baguhon ang kinabuhing mapatuyan. Ayaw sige ang mga higayon, kung gimahal mo siya, sunda ang sugo niya. Nanutok siya sa imong kasing-kasing. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gugma nga susama kaniya. Gihilakan kaniya samtang dinhi pa siya sa kalibutan nga napuno sa kagulanan. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gugma nga susama